Hindi ka bikers. Ano ka ngayon? Italian model. Asa nang gwapo? Tag-an juga. Big stretching mo sumbay. Ba ka nasikitan siya? Kaya mo pulis siya batig now. Boss, ay nang magtubo boss oh. Dinul. Jug kumak. Balik man pre. Largo taguros be. Gaya campaan deh. Uy, tambah. Uy, sipit ang chamba. Asa lay sunod tuig ba? Dito matag-an. Pohon. Baskog to ligong bukog. Nada sildos Facebook. Ito nagkikisadaan ng kuan. Amas? Oo, karang kuan niya sa karumarat animong kuan. Tinughong ba? Bahaw tanang sabaw. Kape mo tinughong mo na? Kamay o initubig? Katong kape deh. Campuran. Yo, what's up? May mundang siyang tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Karon ang ika-15 nga adlaw sa atong bike adventure no. Yubong ko eh. So karon ang amo ang ruta kay adto may og Capilina di Cebu no. Ato sa na siya ang lugar San Remigio. Takop San Remigio. Dito maglangay na. Adto na ta. Let's go. Asa nang gwapo? Tag-an juga. Lakaw ng gwapo ma. Bye-bye. Bye. Good morning, pre. Di pa rin Ryan. Another scam na po, pre. May nalang yun. Mainitan din minani. Samot ganito ang color na to na ni, pre. Pinata makita dirty black. Dara, abot na. Good morning. Good morning, pre. Bayo oras good morning, ma. Good morning, guys. Hindi na magigsigong, pre. Ha, ikaw magamay. Ba, yun lihay sa sukaki ba? Puro gusto ko na ko. Pagsuon na ko ani ba? Natruma na ka, pre. Ato na daw ta. Ato lang ko ng pahuway dito. Ano kamay? Ting pala ko ng pahuway dito, pre. Yo. Matay. Di na gigumato magsuka, pre. Mga na-stretching ako. Big stretching ako. Sumbay. Baka na may 100 Kabanyak. meters. Bukaw na. Ayaw, wala pa 100 kabanyak. Ayo. Ako di ko 100 banyak. Bukaw na. Luya na. Kondisyon kasi coach guys oh. Kasi ganda ka na ba? Ano ka na siya nga ownership song po na paminaw eh? Ay, nindot po na siya. Na-hurt na kinasa siyang past relationship ba? Mo deh. Kisa may napasakita ng coach na nagkasara. Nawa pre. Kisa may napasakita na wala kamloy. Kapag ka nasakitan siya. Kaya mo pulis siya batig now. Lain ka ba? Tamang sound trip lang ba? Ito ang kuya no. Ang tagiyaning multika ba kana maligag isda oh. Mahuta kayo guys ba? Kaya iyang mga presyo sa isda gi-record niya daan. Oh, sige siya pamuligya, sige siya drive. Ako to na lang gi-record niya may magsigingon. Isda tamarong 90 kilo. Kamao siya. 90. Ana may guan guys, barangay Lapas no. Tugnaw kay dire guys. Grabe ka tugnaw kay dire. Tugnaw bre. Kaya nakabugnaw og wala ka. Tugnaw jud kayo. Pagkakita ko, be! Kita ba? Usa lang, sige na. It's a strong beer. Ana may guan guys, ano nang norte. Inom sa tagay kung ubol-ubol murag katunog liha. Inom sa may kamay beer guys kay Malex condition. Ama mo yung base mo pre. Bidaan saya. Aw, lang mintos. Bahala gutom mo sa kabuhion. Bitaw. Kaya kung gutom mo madara man ang kabuhi suka gid. Dag tubo pre. Boss, ay nang tubo boss oh. Ayun na pre, kayo na pre ka na pre ka nang ilo pre ba? Kami dalas ngipon. Kana ilo. Pangag mo jud ka. Suko okay ka pre. Ako pili di ka maumili ay ako bi. Siya pili guys kay siya may makadot. Kana atong madot lang tulian buang. Daray. Nagtairo. Lulu. Paka. Ayaw tunga to katulo. Kada bitong nangangawat niya ginana pagbali. Ang tuhod may gikuan. Doon may gipablatir. Sila na kagadi po na kong kuwan. Dali na. Ay, kasud ako. Huot na kaya ko. So lagi na. Ayaw ba kanti ka sa bawlog di ka magda.
Dali ay kay ang tagay ano nagkuha pa sundang mandugay kinabot. Ayaw katol kay na. Ayaw katol kay na. Dali ko katol. Imo ala ka pre dano pre, aron si mo pre. Ayaw ay gidi mada. Sabi kita tepag. Ayaw ka. Spider-Man. Spider-Man. Tata. Okay kali na pre. Lah Deadpool. Deadpool. Ganito dalon. Kana bili ng gamay pre. Bili ng gamay. Laban na. Give up na siya. Matusok akong lagay ani buanga, matusok akong lagay. Sura ni ng kabuang. Mana? Ikaw ni bahala nang usa. Ikaw ni bahala nang usa. Naray. Sudah pre, okay na pre. Let's go. Lumaga pre marahot. Naray kan tagiya nang tagiya. Ay, higta na maganang down subok, yawa ko nimo. Gahapon ba, morsayip gitu kong yagian ya Dan. Tangan tupak. Dan to boy. Lagi nga pre, pag may gusto, may paraan. May gusto ka. Nagabdag saging pre, sa kabuli. Ayaw di madana. Patay sa sagyan na pre. Guys, nahunong sa mi kadyo today guys no kay kikon ko. Mo ring bugnaw kayo kay nagfag din no, fag po. Pre no? Sambot na nato, panuhot. Grabe mo na ganang power eh, pinanala ba? Yes ako. Oh, kalalindot na. Hapas. Katagaan juga pre, nakakanya pre. Hapas sa gamay pre, sakit ang buko pre. Panuhot ka na. Murag panuhot gini. Pag high school pa. Murag pag high school pa nga panuhot ba sa atong mga panuhot to sa kanang ano, tagay-tagay ba. Mao gani. Basket, inom-inom. Tawag na lang sa Ay saba pre nga nag-guidance sa basket pre, si Edmer matutong kauban. Migo, Edmer Estuya, kumusta naman ka? Ano na tagbalik migo, namtay basket migo. Sige lang nagtrabaho migo, wala kay basket. Taas na kay adlaw guys oh. pamahaw na patang gusto nito. Gusto po nigpansit ba klaro kayo pre? Bawa na dang pattern. Gahapon ba? Kabantay ko ba? Iglugsong din nimo diha. Muliko di ka padung sa wala, padung ato sa anong nang norte no. Kay duol-duol ato sa kuan lapas. Akong giagian gahapon niliko ko diri padung adto. Lapos ko dito sa nanang sorbe no. Nanang sorbe na dito nahan niya. Kabuti mo sa Igbo kanang San Antonio gani kanang may merkado. Diha kanang tabuanan. Muring layo kay ko gabi nadugay kay ko guli. Mo tong nagabian ko. Kuna namin diri sa kuan guys. Iskina sa ano, padung kapilinhan to. First time ra ko mo ikaw pre. First time nimo diri pre. Dili na. Ikaw pre? First time nimo. Ato na guys, sagka namin no, di lang ta mag-video ko kay bisig naitay mga danya. Di ta kay bawo no nya. Basta depende lang kung maka-video ko, mag-video ko, dili lang pala pugson ha. So mo to guys. No, sagkaon kayo. Ya, lugsong kayo. Hog ako magwa plus. Murag mag-last gear gid mi guys. Wala gingon nimo pre, mag-last gear lang kita pre. Bunal pre. Wala pa kay mahog ako plus. Sagkara gid tata. Okay ra balag mahog to. Ako mic pag uyo ko agin langkog kagahi. Okay ra nahog ako plus pre. Mas wala nahog ang tubo. Bot nami guys, diray. Gutom na jud kay Ari day. Dool da. Ayo ra gid doy. Kabantay ka nang balik ta padung muli. Tugay kita nabot. Dali ra ta pre. Sige tag hunong ato last. Wala man god. Asa mo og tubo day. Oo. Ato tayo ambag tayo ang atag tubo. Ito nami guys, biyahe nami. Lah. Superman! Ang sa tagtubo diri. Yan yung ang view. Kanang coconut farm ba? Ingon si mama, di magpagutom. Kutom sa may di magkaon-kaon nun. Lala. Uy, matumba na po sa tiya. Cute mo kay ka, pre. Cute kayo kakiligol, pre. Yo. Atong testingan, pre. Kaya pa bala ko mo pang-usog tubo, pre. Kaya pa dahil guys. Lah, sorry pre, nahog si mong bike, pre. Hindi rin nag-abay yung bike, eh. Lah, kung saan ba na kong ipon usap, pre? Ay kabali, ha? Ayun, duman ako kung pagkabata, guys. Itong panahon sa una nga, inaraw no, summer niya. Wala cellphone pa sa una. Amang bato na, hindi mata na mo. Mamahaw, maligo, gilis, na ikuman. At mis katuban, tanaw, mis ka na magtapas ba niya, ikuman. Mahuhamig tubo. Nagmasok ko antik bantay kay kukuron mi nya managan mi mi. Mo nung gano'n pangag siya. Pagpasok tubo nga kinawat. Mas nakasay pumuka og tubo sa una no, pagkabata ninyo. Kaamog tubo. Lami kay guys, mahinumduman nimo inyong mga tamis nga kaagi sa pagkabata sa una ba.
Di malagi aslong pre, tamis malagi pre. Di jika anak tingnan anak ikut tubuh pre. Live ka pre? Para ugma. Live na para ugma. O para onya mana? Next week. Won't you save me? Mga ga, nareklamo nagsugod kayo. Yapak sa bato eh. Kasi may nagpili ang tubuha ba? Ang itong tubo to, ang nagpili ang gahe yun. Buang mo nagpili ani. Sabi nag-iyamig sabi. Sunod ba? Panano mo ka na humok? Muram ni kabayan. Mga wata. Muling. Manag ka na. Itagan, magunihan na mata. Ano ra? Tuwang laway. Sorry guard. Ato laway guys. Ato laway. Antay nito buhay. Batay nito buhay. Gahe ba? Magtuhod ko itong laway. Nimal eh. Pero tamis ba yung ginawat bro no? Gahe lang. Humok pang kwan. Dabong. Ipugpog sa bato. Buwak kong bato. Tipak kong bato eh. Ako. Ataya, tubuha. Gahe agad. Wala pangagay ko sa kagahe. Born in bed. Kabantay mo ng lantay. Ano ni wala lang ha. Lantang lang eh. Lantay lang ko. Sabi. Tubo ni. Lantay. Tubo ni lantay. Di kaya to guys. Kaya juga siya. Pero lami man. Lami tami lang kaya. Baba masugsug. Masugsug itong mama sa kwan. Ano na tagots? Init na. Lapre na tagakano mo yung bahay kong bato pre. Sorry. Parang ilabay na lang ni guys. Hindi namin madagurot guys eh. Lantay. Last bite. Pre, huwag labay ito igba pre. Pre. Way, kan, hugaw. Way ebidensya. Kita kasabay na kay nag-video ta nga nag-count tubo. Konon kayo. Isa pinabuhat ng dana. Ito to puros mo song. Malamig barangay na po guys. Yung kagpan pre. Dati nagkape kaya nagkakagpan. Malat may beer dere guys. Pugno lang beer dere pre. Hindot na kaya hindi ka tayo ice. Tuwas ka buhi ba? Ey! Ito ginang-gingon pre nga dito mo duwag pangihi. Kaya para dili matinggo bang pahuway no? Bantay na lang kan pre display pa si Big show. Lo. Nanamig poblasyon sa Remeo guys. Kapoy ka sa hangin eh. Kapoy sakit yung hangin bro. Sakit yung hangin na. Baka maluyo sa hangin pre. Uyoy. Toothpick ako pre. Ay toothpick na chopstick. Ay thank you te. Ay salamat kayo sa hangin. Time check guys 8:30. Init na kayo. No? Mura nagsugba ang kalibutan guys. Chocolate brown na mga bro. City ba? Mga bro, grabe diba bro, tanlay eh. Ako mo mix naman ng color, pero ano ni bro? Daan mga ilagom. Animal eh. Ang ako sabon ko, ang ramagod. Bioderm mga blue. Yung mga ni bro? Kinway. Kinway ito. Yung mga bro? Gartaping. Pero mga lechon bro. Mga lechon. Marka City ba? Manamig pamahaw guys. So biyahe na ba itong bugo no? Lagaw ko no gamay, okay ba itong bugan ya? Biyahe namin ko si Dano guys. Pre! What? Kung di ka bikers, ano ka ngayon? Italian model. Ikaw pre, kung di ka biker, ano ka ngayon? Host sa showtime. Kung hindi ka biker, ano ka ngayon? Ako'y puli ka Empoy Marquez. Pre! Kung hindi ka biker, anong klaseng animal ka? Pre, kung di ka biker, anong klaseng hayop ka? Hindi ko alam. Hindi ko ba nakikita sa dreams ko? Salamat sir. Ito na mga sir kay mga prutas sa jungle ba daw? Sa rainforest. Recover guys, recover. Inom tag binignit. Abas. Hindi ano ni mo eh. Dali, nagigay ka ba? Pas mong manok na. Kada uli, hilot. Kada uli, hilot. Kada uli, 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 uli. Kada uli, hilot.
Kada uli. Patay kita kumukubuko. Nah, go na pe. Buwag-buwag ka pe. Bye-bye. Ulit ako mga ga. Sabi ni tay. Ano susunod din kayo mga ga. Kita yung balik. Para mo sa pagsuporta. Gano'y TV. Ano'y out. See you.